Kakain kami ng almusal. Ang kanin ko ay konti lang, saka itong bulad or daing na pinikas, saka itong ulam namin itong soup, tinulang dahon ng malunggay at saka balutpot ang yung subak. Sige na. In the Father, the Son, and the Holy Spirit. This us, O Lord, and this the gifts which we are about to receive from the body through Christ our Lord. In the Father, the Son, and the Holy Spirit. Mga ta guys, pamahaw. Kain tayo. Pamahaw ang panuugtog. Taga na sa kong kanto. Baan kayo bakal. Malambok tagtaman ano. Suka. Dahon ng malunggay at saka itong palutpot ang gisubak. Subak sa Bisaya. Alipin. Tubig. Apa boleh dyan? Pagka saan dyan ka pahay start-up? Ini sudah kalau dari berita nak tutup itu sama. Ini saya kita aku. Nami kayong utang guys. Utang kamunggay. Daing.
Ayo. Hmm. Maan ta konsol kasi sudan. Unta na. Dapat Unta na. malunggay. Utang na malunggay o Utan, utan malunggay. Kasi subak. palutpot. Nautang. Kuan dahil ito kay itlog din. Ah, what do itlog? Ay, itlog. Magpapatok ko din. Ganyan. Ano na lang ang paliya ko. Wala lagi ko itlog. Dala na ko ba itlog eh. Ano lang. Saan? Kirilyo na lang. Nagsabaw mo dahil, nagutan mo. Pulos ka munggay lagi. Pulos ka munggay. Hindi. Lagi subakan. Pila ka bok? Oh, put. Up sa program. Egg. Kumana kag panglabatrang. Ano? Magtan makukitlog lang. Oy, giurot di yung ganiha. Kuana ba 5 na sito yang gikuan niya. 5 na lang kabuok. Tamahaw pa man nila trang. Kumahaw? Mga piraman mi ganiha. Kaon ka. Wala pa may sabaw. Oh, init na itong ano. Pwede ka makayag sabaw. Bati magumutan ka. Inita. Wala ka di. Kasi mo kaon. Ako! Sabi doon, Na? hindi naglaway. Inita to ka. Wala nang guni subak ko. Sige, ayun na lagi nita dahil kainit akong kanon. Ah, sige. Apil lagi ito. Ay, sa kuna natin. Wala lang niya ako panagsantrang. Di na lang to na kong paliya. Ay, nga na lang dito. Hoy, Ngayon, pagkara ko niya. Ha? Anda day. pulos na ni kamunggay ha. Oh, kanan na akong kanon. Puros ka munggay. Yun yung sa hapon din ako. Ito yung kapitbahay namin. Hindi ate, maratag na pwede. Si... Hello! Iya sa gitungod, ay! Sila. Utay, bra! Tira. Trang, Ay! Ito yung kapitbahay namin. Si... daro, timplahila nagkuang Anong pangalan mo? Kibaw na kang nako, di ko paparat. Thank you. Bye! Si Petra. Hi to my vlog. Oh, dapay ko ano, panghimagas. Yung mo lang ito gibutang dili. Ah, ito isa dia boy. Ay! Sige, hapo gigit picture ako. Nakuwang naman di akong kanon. Ay, marami gusto man ko kay. Kamahaw man ni dam paniud to. Kau man nakadin? Apa? Hindi nga ako na nakalugan. Guys, hindi man na. Sa guys, hindi na may guys. Pamalang man ako sa. Ay, way impact. Kaon mo nga. Tapi gue inom na ka? Tanto ning utang kamong gajin. Mana na yung taon? Inom ako.
Nag-ado sa amin. Kan ko no? Ito kan ko. Ano din? Gracias Dios. Okay, kung ka sulti ka mo ano mag Okay guys, tapos na kami kumain at magpapaalam na kami. Gracias Dios. Sana panoorin muli ang Cebuano Rider, my YouTube channel, and please don't forget like, subscribe, hit the bell below, Cebuano Rider, my YouTube channel. Bye bye po sa inyo. Bye.